strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Wala, si Sir nanawag. Ha? Ay, di ko magpakita ha. Kung mangita gani na ko, ina nilakaw ko. Doas mga madre. O sige na, tubagan na, Kiko. Ako rin to bago nang. Hello, Sir! Ay, Sir, ay. Hello, Sir! Long time no see, Sir! Long time no see. Uy, lagman. Anyara. Kamusta naman mo? Arade. Sir! Hi! Kumusta? Hello! Ay, nang dolor! Uy! New hair man! Nagpaputol ko sa akong boxer kay init. Kaayo dire. Di mada. Uy! Wadi mo mag-aircon! Ay, kuhan, Sir. Magagabi ramig mag-aircon, Sir. Oh, mga gabi. Matagabi ba? Matagabi ramig mag-aircon, Sir. Kanang mga tuog na mi ba? Uy! Pag-aircon mo, uy! Kay init magkakayo! Madarang pamaypay, sir. Mamaypay lang. Oh. Gamitan na ninyong aircon, oy! Kay magkuba na kung dili na ninyo gamiton! Gamiton ko no, Kiko. Ay. Sige, Sir. Sige, Sir. Thank you, Sir. Sir! Kanusa pa man di ay ka mo pauli? Kiko! Gipangita na ko! Amping mo diha, ha? Oh. Nang dolor! Amping mo! Bye-bye na ninyo! Bye-bye! Sige, Sir. Bye-bye, bye-bye. Thank you. Bye-bye, Take care sir. po. Bye-bye. Bye-bye, Sir. Wala na. Murag na nambok si sir, no? Namurok mo yung api. Pariyami lang. Mas labang mo. Nagamay. Walik siya mangitang inday nang. Yun noon, naputo sa dadayon na itong panagsulti niya. Pero nakahisgot pagudtas aircon. Mauto. Lagi no? Ano ka? Maulang gitingali. Wala kay gayon, kay naputol man. Pero pag dayong panamilit nang, wang gisya maingo nga, ipakamusta na kong inday niya. Kiko. Ay, sorry nang. Magugugadungugod. Mautong nangutan, nagikunin mo. Wala. Ay na lang. Di pangitag samok. Human na? Dali, ready ay? Ako anday, naputol lang mong istorya ni Sir, kay gipangita si siyang mami. Nakadungog mami. Nga, nisulti siya nga, kamay si siyang mami ba? Wami kadungog nga nisulti ang mami. Onya, inyong giingan nga nilakaw ko? Buwa, may magkasulti. Kay mo lagi inday ka nang gikamay si siyang mami ba? Wala mo matubag iyang pangutana kung asa ka. Tinog yun dahil gisulti ni Miss Dicon lang. Sige sila kuyog siyang mami. Nagita gida siya na ako. Uy, pandaro na natong aircon, Kiko. Kay ingon na ba to si sir? Sige na, dali na ko. Ngano di ang aircon, Kiko? Ay, kuhan man inday. Amo magisultihan si Sir nga di madag. Ang kainit din is Pilipinas. Motong nagpaputol sinang dolor siyang buho. Kay init man kayo. Motong ningon siya nga. Nganong init man diya nga na may aircon. Moto, amo si siya giingnan nga. Matagabi raming pandan si aircon kay matug na may mis kwarto. Motong ingon siya, pandaran ninyo kay ang aircon din tingaling maguba. Mo yung gingon. Uwa si mangutana kung nagpaputol ba sa akong buhok. Kuan. Unsa man? Sakto na ni kabugnawa. Kadungog gato hindi. Nagpaindar ko sinang dolor. Di kayo bugnaw nang. Pila rin na. Dos. Bay, dito. Paubsi pa na, oy. 20. 18. 18 na lang nang. Ano matagbaw ni Kiko? Sige, Unhan ko 18 na. Charo, initan gihapon taan ni 18. Nakabantay tayo dayon si Sir sa imong buhok na? Uy, nakabantay gadayon, oy. Uwa si mangutana kung nagpaputol basad ko. Nanguta na, oy. Among gingnan nga. Unya, inyong giingnan nga nagpariban ko. Wa! Oo! Unsa man na, uy. Wa, unya, unsa man gyud? Ay, wag yun may katarong og istorya bahin ni mo inday kay mao talag ito. Gitawag si siyang mami mo tong iyang giupa.
Mas maayos nga, wasi makaibaw na pariban ko, uy. Okay ra. At least, nangita siya na ako. Maorati pinaka-importante. Lugawa na. Luoy mo mayong inday. Nagilty ka. Pero, nalipay man siya nang. Mao lagi. Pero ikaw nga naghimo-himo lang og istorya para ipatuon niya na konsensya na. Pero, kira na niya nang Mas okay ni kaysa magtanaw ko niya nga masakitan na sad tungod kay wa mangita si sir niya. Para nako, sayop gyud tong imong gibuhat kiko. Kay nalipay man siya sa bakak. Saan nag-istoryahan nila ng dolor o kiko? Murik seryoso kay sila. Di man sa ito na kumabakwi ng god. Mas luwi kay siya kung may bawo siya nga himu-himu rin sa itong ato. O masuko siya dyan ako. Kaysa may nag-iskotan. Ay, butang nimo kikoy. Basta kay para nako. Mas maayong sakitan siya sa tinuod kaysa malipay siya sa bakak. Para nako, mas luoy si Inday nga nagtuo nga nangita si Sirya bisag wa. Unya nang, saan nila to nang? Ay, di lang sila to bakwiun Bahala ka. Ngani nakahima mo ini na ako, Kiko. Oh, Inday? Day. Nakadungog ko din iyo. Oh. Hindi ko gihilan. Si Kiko ra oy Inday. Ako rin, Day. Apil ka na. Inday. Nanuha pa din mo bugoa si Kiko nang. Nanunihilo mo naman ka. Di ko sabo sa kaniya ng dolor. Huwag ikaw, Kiko. Salamat, ha? Salamat sa mong gibuhat. Inday. Inday. Ay. Nang. Sorry na nga. Inday. Bangit ko niya akong giluto biyaron mahumanan eh. Amin na nga rin na, be. Tara nang. Luya day na ako sa... Uwa man di ko pangita ka. Taon sa na ako eh. Kinahanglan pag tumutumuan ang istorya ni Kiko. Dili din tinuod ka nakita siya na ako. Mismo natin makahatag ang gamay kalipay na ako. Hindi pa gina tinuod. Ako na itiwas anak Kiko. At tuwaan na si Inday, ing nga mga una. Di lang ko nang. Ikaw lang lang. Ako gay imong hagoon pagsaka. Doa dito oy. Banghagan niya ko. Bahala Ikaw na. lang. Bahala na banghagan ka. Basta kay imo siyang pahibawon nga mga una. Ako lang chatan na Improve na bitaw taron. Ako lang chatan. Maglagnag online. Ako lang tawagan.
Nga nang tawag-tawag man is Kiko. Tawag-tawag man ka. Ngaon na, Inday. Andam na lamisa. Pangaon mong inyo. Ayaw na, Inday. Ayaw pila ang grasya. Kaning kay grasya, Inday. Hinatag ra ba ni sa Diyos? Balag wa tay tingkan na itirigod. Basta mga lang ta. Lamira bagay niluto ni ng dolor. Habhaba na tanan. Ha? Hello? Inday? Na, putol na. Dili siya mo kaon. Hindi ko nunang. Hala, mangaon na lang ta. Hapdi lang unya siya sa iyang kwarto. Uy, nanawag mo nang. Sinday na? Oo. Inday? Tingali hatanhatdan ko niyong pagkaon, ha? Nausab yung huna-huna. Manaog na siya. Hindi nang. Nagpasidaan ra nga. Nagpasidaan nga sa. Tingali ko nughat-danhat siyang pagkaon. Oh, tawagig balik, be. Kaya ako'y makiksulti. Dili akong tukin ng Kiko, eh. Di man kasabot. Unsa naman sa Kiko? Samok-samok magikagbayo? Ako ni Inday. Oh. Nakasabot mis imong gibati, pero ayaw lagi apil ang pagkaon. Okay nga, dili ka mo nga na mo. Basta kay kaon lang, ha? Aun sa man, manaog ra kaon niya? Or hapdante ka diha? Sorry na. Pero dili ko mukaon. Magpapas mo ka? Dili nang. Magpa-deliver ako. Mao ba nang? Ha? Lugawa, good. Suko giday kayo sa to si Inday, no? Ay, watay mahimo. Ato lang sa diyang sabton. Nakasa man sa taniya, oy. Nakapasakit aniya. Lagi? Nagawa sa nimo nang, oy. Balihon man, badaukot man. Nagawa Ikaw sa man. nako nang, oy. Na, sige. May kiniangkon ka. Mga unat ta. Sige, pahimutang na diha. Kaon sa tabi nang. Unya na ta magpaka-stress og mayo. Dili, ngaon ta. Ah. Oh, Tinday, gapo na. la. Si Miss Nicole lang. Tubag. Sumkay tuyo, ana. Tubag ka lang. Baan mo ko nang. Nakadiyot. Umubarag ko. Hello? Miss Nicole? Kiko, sinang dolorang akong tuyo. Wa mo ko yung number niya? Oh. Kadiyot. Nang. Ikay tuyo. Ako? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder